Sayod ba mo nga sa atong henerasyon karon born again ray malangit? Dili niya akong tinumutumo, kung dili sige nung Hesus gyud mo nag-ingon ani. Sa Juan 3:3 atong basahon. Si Hesus mitubag sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawa pag-usap. Giotro pa niya sa Juan 3:7. Ayaw kay bulong nga ako nag-ingon kanimo, nga gikinahanglan nga magpakatawo ka mo pag-usap. But pasabot requirements sa usa ka tawo nga makakita siya sa gingharian sa langit, kinahanglan nga mataw siya pag-usap, kinahanglan nga ma-born again siya. Bisag kung saan klasihang reliyon, tibok kalibutan, tanang klaseng reliyon, basta di ka ma-born again, ingon sa Ginoong Hesus, di ka makakita sa gingharian sa Diyos, di ka makakita sa gingharian sa langit. But pasabot dili malangit kung dili ma-born again. Kanaw ba pa yung ingon nga kana iya Ginoo man sa na ilahang giampuan. Kaniya tuwa Ginoo man sad. Kaniya ilapod Ginoo sad. Parihar na. Layaw ilimbungan na kasiyawan. Ang kabubuton lagi sa Ginoo kinahanglan ma-born again ang tao. Moray makakita sa gingharian sa langit. Dili na pwedeng lahi-lahion ni mga imong paagi. Kuan ka pamaagi mo pero Ginoo man sa na imong kuan pero dili na kabubuton sa Ginoo, di na niya dawaton. Mabitan nang giingon sa Mateo 7:21, 22, 23. Dili ang tanan magatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Yatong adlaw daghan unya moingon kanako, Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin mga yawa, naghimog daghang mga milagro. Pinagi sa imong ngalan, apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo. Mga makasasala, awa ka mo. Dili to tanang nagtawag niya, Ginoo, Ginoo, nagampo, Ginoo. O bisag unsa pa maagi sa inyong relihiyon nga makaagto og langit, kundi ang kabubuton lamang gayud sa amahan. Aron ang tao malangit, kinahanglan nga maborn again siya. Mabot din ang inig abot sa panahon ay hukom. Dagang kayo mo reklamo dito. Ginoo, di ba sangyaw mo dito? Nagingilin, baka namin mga yaw. Pinagis yung mga alan. Tutubagon siya sa Ginoo. Kung kailan mo, hawa mo mga kasala ka naman. Tungod kay, wala siya maborn again. Muna nga pinaka-importante yun, maborn again. So atong sabdo na unsa man day i-born again? O din atong i-explain og maayo. Bantay mo ato sa una itong pagbuhat sa Diyos sa tao. Ingon ang Diyos sa Genesis 1:26. Kanya miingon usab ang Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila may magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mga mananap. Ingon ang Diyos, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Unsa bay dagway nga gibuhat sa Diyos diha sa tao? Kanang sa Episo 4:24. Basahon. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama siyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong og balaan. So ang Dios nagbuhat og tao nga sama niya nga matarong og balaan. Unay dagway sa Dios matarong og balaan. Wala nagbuhat ang Dios og makasasala. Sama niya nga matarong og balaan. Pan sa dihang isupak ang tao sa Dios. Kaon niya ang gidili sa Dios. May nahitabo nila. Atong basahon sa Genesis 2:15 ngadto sa 17. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron mo'y magatiman ug magbantay niini. Giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa tanang bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga naghatag kahibalo ug unsay maayo ug unsay daotan. Kun mukaon ka niini, niya ang adlaw mamatay ka gayon. Namatay sila sumala sa gingon sa Dios, kay gisupak nila ang kabubuton sa Dios nga gidili niya. So klaruhon na ito na unsa bay namatay nila. Ang uban mo yun, lawas mo namatay. Pero dili, diha namatay man. Yun man ang Diyos, kung inikaon ni mo, niya nang adlaw, mamatay yun ka. Pero unsa may namatay niya, diha. Katong iyang espiritu nga balaan ug matarong. Kung kapariha sa Diyos mo ito'y namatay nila. Kaya ang lawas, dili man diha namatay si Adan. Iabot pa man si Adan og 930 years aya siya namatay. Magpabilin pa ba balaan ug matarong sila sa dihang nakasala na sila? Wala na, patay na to. Mao to nga sa pag-abot ni Ginoong Hesus dinhi, ingon siya sa mga tao,
kinahanglan nga ma-born again mo. Iyon si Ginoong Hesus, dili mo makakita sa gingharian sa Dios gawas kun matawo mo pag-usab. Giotro pag ina niya, pag-ingon, ayaw kahibulong ako nag-ingon kaninyo. Nagikinahanglan nga magpakatawo ko mo pag-usab. Basta kaduha gani na balik-balikon, tinuod gina, siniguro di gina. Kinahanglan nga ma-born again tong namatay nga espiritu sa Dios nga matarong og balaan. Tungod kay ang Dios nga tong atubangon dito sa langit matarong og balaan. Nya og dili ma-born again, di to mabalik og pagkatao tong matarong og balaan diha nimo. Unsaon niyo pag-atubang ato sa Dios nga ang Dios matarong og balaan man, kinahanglan mahibalik ang imong pagkamatarong pagkabalaan. Kabantay mo sa una sa diyang gibuhat sa Dios si Adan ug si Iba nga naapa nila ang pagkamatarong ug pagkabalaan tungod wala pa sila makasala, di ba makaistoryahanay sila sa Dios, makaharap-harapan sila. Tungod kay pareha sila nga balaan ug matarong. So sa diyang nakasala sila, intago sila Adan, dili sa kaharong sa Dios. Tungod nakasala na. Nawala na tong ilang pagkamatarong pagkabalaan nga kapareha sa Dios. Munang gusto sa Dios nga pagkakaron, ma-born again to. Mahibalik to. Matawo to pag-usab. Kanang tawo sa kalibutan, bisag unsang klasiha sa relihiyon. Dili relihiyon gingon ni Ginoong Hesus, kinahanglan matawo pag-usab tanang tao sa kalibutan. Kinahanglan nga born again. Dili na ni komedya na ikaw na, kinahanglan nga tanang tao born again. Tibuok kalibutan. Tanang tao aning kalibutan na nataw ta nga tawhanon lang ang atong espiritu nga kapareha sa Dios patay. Nagikan ta ni Adan atong basahon sa Roma 5:12. Miabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdala kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Naagi sa usa ka tawo nga si Adan nga nakasala. Nagikan ta ni Adan puro ta patay sa pagkamatarong o pagkabalaan. Tanang tao kay nagikanta ni Adan. Muna nga nagalain-lain lang atong pamaagi kung unsay atong buhaton aron ta makaduol sa Dios. Daghang kay mga relihiyon sa tibuok kalibutan rod pero dili gina dawaton sa Dios kundi kadto lamang yung nagtuman kuno sa kabuton samahan nato sa langit. Moray malangit. Kay dili ta ma-born again, dili lagi ta gidto kaatubang ato sa Dios. Tungod kay magpahilayo ang Dios nato. Atong basahon sa Isaiah 59:1 nga to sa 2. Ang kamot sa Ginoo dili mubo ug dili siya makaluwas. Ug dili sa bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala mo'y hinungdan siyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Sala nato mo hinungdan nga magpahilayo ang Dios nato. Wala bisag unsa na lay buhaton sa tawo aron ta makaduol ngadto sa Dios. Kinahanglan ang iyang kabubuton lagi mo matuman nga ma-born again ang tao. Muna requirements ngadto sa langit. Dinhi sa kalibutan kung musuod kag trabaho, ang imong trabahoan mangayo og requirements nya. Magda kag requirements nga dili haom sa iyang kabubuton, madawat ba ka? Dili. Kag naikuwang gamay dili. Unsa naka dito sa langit nga mas pinikito dito sa langit? Walang maingon ng Diyos, wag ko kailan mo. Kung kayo wag ka na born again, wala mabalik itong pagkapatarong o pagkabalaan. Mabalik itong kapareha sa Diyos, diyan mo. Walang maingon ang Ginoo, wag ko kailan mo. Kapag hinamdomin ninyo, gihigog magyapon ta sa Diyos. Bisan sa atong pagkamakasasala, ang iyang gugma na to sa tibok kalibutan. Mo'y hinungdan nga iyang gipadala ang iyang bugtong pinanggang anak. Atong basahon sa Juan 3:16. Kay gigugma pag-ay sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Bisan pa sa atong pagkamakasasala gigugma ta pag-ayo sa Dios. Padala niya iyang bugtong pinanggang anak nga si Ginoong Hesukristo apan kondisyon kadto lamang mituo nga kinasing-kasing sa iyang bugtong pinanggang anak mo'y makabaton og kinabuhing walay katapusan. Apan ang katong dili mo tuo adto sa kalaglagan, sa kalayo sa impierno. Pero daghan man kay mga tao nagtuo ron. Tuo man kang Jesus, pero kinasing-kasing nga pagtuo mo nay gusto sa Dios nga di ba
namalikon sa 1:3:16 kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak. Karon og dunay ihatag nimo, unya di ka modawat. Makaangkon ba ka? Sige lag dunol nimo, ako ihatag nimo. Wa nimo dawata. Di ka makaangkon atong basahon sa 1 Juan 5:12. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala modawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. So, kay gihatag man sa Dios iyang anak kinahanglan modawat kaniya. Dawaton nimo siya sa imong kinabuhi. Sige nung Hesus. Ngano kinahanglan man nga modawat sa anak sa Dios. Aron ang pagkamatarong ni Kristo ay usa sa Kristo diya sa imong kinabuhi. Pinagi siyang balang espiritu. Ang balang espiritu nga pagkamatarong o pagkabalaan maanaan nimo. Unay imong madala ngadto sa langit ang pagkabalaan o pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo para makatubang ka sa Dios. Atong basahon sa 2 Corintios 5:21. Walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios. Aron kita sa atong pagkahius sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So si Kristo nga walay sala, niya siya dinhi aning kalibutan na siya ang gihimong makasasala sa Dios. Ang atong sala dito gidakdak kang Ginoong Jesucristo tanan. Unya ang iyang pagkamatarong o pagkabalaan yang ihatag na to. Muna nga importante ngayon mo siyang dawaton sa imong kinabuhi sa Ginoong Jesucristo aron makabaton ka sa pagkamatarong o pagkabalaan sa Dios. Atong basahon sa 1 Juan 1:7. Kung puyo kita sa kahayag ingon nga ang Dios ana sa kahayag magkahiusa kita ug ang dugo ni Ginoong Hesus maghugas sa tanan natong mga kasalanan. Walay laing makahugas sa tanan natong mga kasalanan kundi ang dugo lamang ni Ginoong Jesucristo ngayong giula dito sa krus. May atong tuuhan nga kinasingkasing nga si Kristo namatay tungod ug alang sa atong mga sala. Nagnabanhaw siya sa ikatulog adlaw. Tuuhan nato siya kinasingkasing og mga nagpasaylo sa tanan natong mga kasalanan. Nato siyang dawaton sa atong kasingkasing aron makabaton ta sa pagkamatarong pagkabalaan sa Dios. Unay giingon sa Kolosas 1:20. Busa pinagi sa anak gipasig uli sa Dios ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinagi sa dugo siyang anak dito sa cross. So ang kuhaag base sa Dios aron ang tao napasig uli ngadto sa Dios katong dugo nga yang giula dito sa cross Ginoong Jesucristo. Moto itong tuuhan nga kinasingkasing. Kung sigurado na na si Kristo sa imong kinabuhi, nahugasan na ka sa dugo ni Ginoong Hesus. Ang sala nimo sa una, karon nimo nga sala, ug sa umaabot pa nimong sala nga wa pa nimo nabuhat, ipasaylo na sa Ginoo tanan. Pinaagi atong usa kaniya ka sakripisyo dito sa cross. Atong basahon sa Hebreo 10:14. Kay pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. So once nga ikaw nakig-reconcile sa Ginoo, nahinluan na ka sa sala, pinagi sa pagtuo kang Kristo nga siya namatay sa cross. Naginulsol ka sa mga sala o midawat kaniya. Isip Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi. Diha ka nahugasan sa imong mga sala. Ug mao lagi ang sala nimo sa una karon ug sa umaabot pa nimo mga kasalanan, gihingpit na, gipasaylo na sa Ginoo tanan. Wanang giingon sa Efeso 5:27. Sa ingon ini katugyan niya ang iglesia alang kaniya mismo, diha sa bugos niyang kaanyag, putli ug walay kasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. So sa dihang nakig-reconcile ka sa Ginoo, nagkasabot mo sa Ginoo, itugyan ka sa Dios nga Amahan dito sa langit nga bugos niyang kaanyag, putli, walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Perfect kay ka makaatubang ato sa Dios. Nga naman, tungod kay ang pagkabalaan o pagkamatarong man ni Ginoong Jesucristo mo'y naani mo. Dili ang imong pagkamatarong mo'y madala dito. Kang Kristo nga pagkamatarong mo'y imong madala dito sa langit. Wala kay kapanghambog dito kung langit ka. Ito itong mga tao nga doon na ikapanghambog na dili ito. Kaya yun ang Ginoo ko kailan mo. Kung di mo born again.
Importante ang born again ang tao. Pero kanang saan man nimong dawaton si Kristo diya sa imong kinabuhi atong basahon sa 2 Corintios 6:2. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Una kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang adlaw sa kaluwasan karon sa dihang nakadungog ka sa mensahe sa Dios. Ayaw na pag unya-unyaan, ayaw pag ugma-ugmaan, basin ulay na ang tanan. Karon nga nakadungog ka, ingon ang Dios, tubangan ko ikaw. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Mangutan ako ninyo, mudawat mabungok ang Kristo. Isip Ginoo manluluwas niyong ginabuhi. Ang Ginoo walay pinugsanay. Dili man siya mamugos kung dili ka, sa may mawa sa Ginoo dili ka. Pero inumdumi ang Ginoo, naluoy siya og maayo nimo. Gusto niya na malangit ka. O hinungdan lagi nga iyang gisakripisyo iyang bugtong pinanggang anak na sige mo sa Kristo iyang gipadala din Nag-anto siya sa krus tungod og alang sa imong sala ug sa akong sala. Karon ug mudawat kaniya, nag-ingon si Ginoong Hesus sa Gipadayag 3:20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung kinsa katong makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musulod ako siyang balay, kaon siya uban kanako. So karon ay ikaw nakadungog sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo nagtuktok sa imong kasing-kasing. Gusto niya na musulod siya sa imong kasing-kasing. Apan yatagan kaniya og respeto. Kung mo dawat ba kaniya ang kinasing-kasing o dili ba? Pero kung mo dawat ka, aniya usa ka pag-ampo nga ato ang pagabuhaton, masunod ka lang, buhatan na sa kinasing-kasing nga sama ra og ikaw ug ang Ginoo nga nakigistoryanay. Aniya pag-ampo. Ginoong Hesus, nasayod ako nga ako usa ka makasasala. Ug dili ta ko sa kinabuhing dayon. Apan salamat Ginoo sa grasya sa kaluwasan. Pasayloain taon ako sa tanan ako mga kasalanan. Mituo ako nga ikaw ang bugtong manluluwas sa akong kalag. Salamat Ginoo nga ikaw ang nagpaaga sa imong bililhong dugo. Aron ako maluwas. Nga ako unta ang ngayan nga ilansang sa krus. Kaya ako'y makasasala apan ikaw nagpakamatay alang kanako. Ginoo, dawaton ko ikaw karon sa akong kasing-kasing. Ikaw ang maghari sa akong kinabuhi. Magluwas sa ako. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kung kinasing-kasing ay mong pag-ampo, aniya ang mga saad sa Diyos alang kanimo. Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, giyatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Diyos. Sa diyang gidawat nimo si Kristo sa kinasing-kasing, tuhuan nimo siya. Karong adlaw nahimo na kang anak sa Diyos. Yatagan na kagkatungod nga mahimong anak sa Diyos. Anak na ka sa Diyos. Ingon siya sa Juan 10:28. Naghatag ako kanilag kinabuhing dayon ug dili na gyud sila mga matay. Ug walay makaagaw kanilag gikan kanako. Isaad sa Ginoo sa mga tao nga nahiusa na kaniya. Ngayon siya yatagan na kaniya kinabuhing walay katapusan. Ug wala na daw makaagaw nimo, wala na makailog nimo, kinsa may makailog pa nimo. Kinsa may kontra sa Ginoo dinhi, di ba ang yawa? Dili na ka mailog sa yawa kung naa si Kristo sa imong kinabuhi mo nang makasiguro na ka sa kakaluwasan na ikaw na born again na. Sa dihang ni dawat ug tuo ka kang Kristo, born again na ka. Kaya ingon ang Ginoo, wala na makailog nimo sa iyang mga kamot. Saad na sa Ginoo. Naingon pod dire sa Gipadayag 3:5. Ang mudaog bistihag puti ug dili ko papaso niya ngalan sa libro sa kinabuhi.
Sa tubangan sa akong amahan ug siyang mga anghel ipahayag ko nga sila akong mga sakop. So sa dihang nito nidawat ka kang Kristo, diha ka nagmadaugon gikan sa sala. Gikan sa pagkadautan, nahimo kang matarong, pinagi kang Ginoong Kristo. Ang imong ngalan gilista dito sa libro sa kinabuhi, dili na niya papasok. Wala na ipagpapas. Hindi ang gilista sa Ginoo ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi. Hinaot nga iyong sabtan, hinaot nga iyong hatagan o mubong panahon sa pamalandong. Tanaw na ini nga video, pamalandong na aron mo paborn again. Ako nang i-share ninyo kay nakadawat man ko sa gasa sa kaluwasan. Ako sad ning i-share ninyo kay mingon niya mo biyani mo brad ay ko ning musultihi dito. Ang mga kaparintihan o mga pamilya, mga tuwi niyo ni hinasing-kasing, paminawan ninyo o ikinabuhi ninyo. Hinaot nga inyong nasabtan ang pulong sa Ginoo. God bless sa tanan.